We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Have a great Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Magpet ug Bidsayap sa Cotabato Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Linamon ug Lala sa Lanao del Norte Province. Mga kapuso, atong sayron ang music journey sa usa ka Cagayanon kinsa naka-perform na sa nagkadiyang nasud tungod sa iyang talento ug paghigugma sa musika, si Bong Henelago. Samtang sa next stop sa atong Santo Tomas, Davao del Norte escapade, muabante ta sa Sitio Talo sa Barangay San Jose kung asa atong suruyon ang Lantawan ni Bakoko nga mo'y jump-off point sa mga buot mag-hike padulong sa Mount Megatong. Og makauban sa Attorney Resi ang iladong fashion designer nga garbo sa Sultan Kudarat Province nga si J.R. Flores. Mga kapuso, sa atong Kumbira Express, ang all-time favorite sa kadaghanan nga burger with a twist, ang atong dungang tunan o tilawan. Tama ka na Jill, kay tungod gawa sa dakong serving ni ini, mas nagpa-attract ang very colorful nga ban. Sounds yummy. Maong arat na kauban ni Karen Cabalhin sa Tagum City. Good morning mga kapuso. Karong adlaw ipakita nako sa inyo kung unsa paghimo sa atong trending burger, ang atong colored burger. Nami nagkadiay na iyang burger diri sa Kusina Gabriela. Mo ang brown, purple o yellow burger. Pero karong adlaw akong himuon ang yellow giant burger. Sa piling nato, ang atong mga ingredients mao ni beef patty, pork bacon, pork sisig, egg, lettuce, white onion, cheese, cucumber, tomato, garlic mayonnaise, og ang atong yellow buns. Og para sa paghimo sa atong buns, ang mga ingredients mao ni gatas, salt, food coloring, sugar, pampatubo or yeast, sesame seeds, egg, oil, margarine, o ang ato ang flour. Ang proseso, una tubig, ang pampatubo nato ang yeast, gatas, margarine, asukar, salt, oil, egg, tapos ang harina. O karon magbutang nata sa atong food coloring. Muna ni siya pa ato ni siyang pahiran gamay mantika. Tapos i-rest nato ni siya for 2 hours para patubuon. Tapos i-oven na nato siya. Nahumanag natong bake ang ato ang buns. Muna atong resulta sa atong gi-bake. Muna ato ang giant buns. Karon magsugod na tao filling ani so pani atong unahon ang letusa. Ang sunod natong ibutang kani hinimo ni nako siya nga garlic mayo. So magibutangan po nako ni siya og mga paminta, asin anan. So ang next nato para dili siya mabungkag dayon ang i-base nato kaning sisig. Ang ato ang beef patty. Ang next nato kaning ato mga gulay. So butangan nato siya og sauce. Cheese sauce ang tawag na mo ani. So ang next nato kani ato ang pork bacon. So
Tungod kay dako man gud siya nga burger, giduha po namo ang egg kay para inigtunga nila sila tanan makakauntod sa egg. Kinabutangan gyapon namo siya aning slice nga cheese. So ang pinakalas na tong ibutang kaning atong pineapple kani medyo giluto po nako ni siya gamay. Generous kay mi sa mo ang cheese mag-awas-awas tanan jud ganahan sila og cheese. So ani jud mi magbutang sa og cheese. Ug karon dili ko eat na ang atong yellow giant burger. Diri na to ni mapalit sa Kusina Gabriela. Sibuga na! Mga kapuso, magpadayon ang atong pagdiskubre ug pag-enjoy sa mga makalingaw nga suruyanan dinhi sa Santo Tomas. Tungod gawa sa suba ni Bukidnon, let's explore the newly developed tourist destination diri sa akong hometown, ang Lantawan ni Bacoco. Maong arat na, suroy ta! Gikan Santo Tomas proper, sakay sa habal-habal, maabot na nimo ang Lantawan ni Bacoco. Mamahimo sab nga mag-hike padulong sa lugar tungod kay subidahon ang lokasyon ni ini. Ug sa pagsubay sa dalan, relaxing ug refreshing ang paminaw tungod sa palibot imong masaksihan ang abundang kinaiyahan. Human ang 10 minutes nga biyahe gikan sa sentro sa Santo Tomas, naabot na kita dinhi sa Lantawan ni Bacoco nga maoy jump off point sa mga hikers o mga buot moadto didto sa Mount Megatong nga 4 kilometers ang gilayon gikan dinhi sa akong gikahimutangan. Bugnaw nga hangin, nindot nga talan-awon ug picture perfect gyud ang location. Sakto alang sa buot mag-unwind ug mag-recharge kauban ang tibuok barkada ug pamilya. Makita sa lugar ang mga two temple nga adunay disenyo ug pintas sa Atamanobo. View deck diin malantawan ang tanyag nga Mount Megatong. School of Living Tradition diin makita ang mga kagamitan ug produktong gama sa mga Atamanobo ug ang mismong lubnganan ni Dato Bacoco. It's Lantawan ni Bacoco. Who is Dato Bacoco? Igsuon siya karon sa IT leader dito sa taas ni Dato Doming Tumaytay. Considered nato siya na hero siya dito sa ato ang tribong Atamanobo. Ang iyang influence over sa katong mga younger generation ug sa iyahang mga katigulangan din sa Atamanobo na tribo is katong pagpakita ng gugma para sa tribo. Ug para mas mapakita sa ila na mas importante ang ilahang kultura. So, mao nang Dato Bacoco is a reminder na ang ato ang tribong Atamanobo in Santo Tomas is importante siya sa pag-preserve sa ato ang kultura, sa ato ang kung asa ang ato ang kagikan ug kanang pagpangga sa ila sa gobyerno ba. Gibalik nato sa iyaha isip mara og pasidungog ug sila mismo as a tribe ma-preserve nato ug mas maproteksyonan. Makabilib sab ang paghatag bilis sa LGU ngadto sa mga kaigsuunang lumad. Di mailhan nga naghiusa ang katawhan alang sa kalambuan ug pagpreserba sa Lantawan. Nakahatag sa amo ang palipayon din tungod na sugdan ani sa pagdevelop sa atong gobyerno ang kaning Lantawan ni Bacoco. Muna nga nalipay mitanan ang mga tribong Atamanobo diri sa Sitio Talos. Dakong biligyod alang sa tribo ang lugar. Di mailhan nga naghiusa sila aron mapreserba ang kinaiyahan ug mapadayon ang tradisyon, kultura ug tinuuhan sa tribo. Maong sa mga buot mo bisita, gawa sa nalingaw ug na-recharge na ka. Nakatabang sabkas sa komunidad sa Atamanobo tungod ang kita niini mapadulong sa pagbintinar sa ilang lugar. Kato so karon kumusta man ang dagan sa panginabuhian sa itong mga katribo nga ingani mas na-develop na inyong lugar ug nahimo na nga tourist attraction? Motoy dako kaayo nadungog sa sintiro pud sa amo ang tribong Atamanobo na medyo na-develop ang kaning sa Lantawan ni Bacoco tungod kay nakita man gid na nila nga gi-develop gid sa ato ang sa gobyerno kaning Lantawan ni Bacoco. Mao na nga kung sa kuan pa ani nagsangko sa langit ang ilang kalipay sa akong mga tao dinhi uban pa kababayen-an o mga kabatan-onan na nalipay kaayo sila sir nga mao nay kuan.
Very relaxing and it feels like I'm one with nature good. Samtang naglingkod-lingkod sa lantawan. Busa, recommended tourist destination yun ni alang sa tanan. Ug syempre mga kapuso, we must always follow health protocols. Sama sa pagsuot og face mask, face shield ug pagsunod sa social distancing. Open lang sab kini alang sa mga nag-edad 15 hangtod 65 years old. So sa tanan, ginaimbitahan mo namo na bisitahon ta ang ato ang newly discovered na mga tourist destination sa Santo Tomas. Bisitahon ta ang lantawan ni Bakoko, ato siyang ipakita sa kadaghanan nga ang ato ang tribong Atamanobo nagpadayo na nagpangga sa ilahang kultura. Dali na! Mga kapuso, grabe makarelax gayud ang maglingkod-lingkod din sa lantawan ni Bakoko ug labi pa nga makita nimo ang maanindot ug picture perfect kaayo nga kabukiran ug labaw sa tanan ang pagpasigarbo sa mabungahong kultura sa atong makaigsuunang Atamanobo. Busa ang ayan atong suportahan ang ilang mga proyekto ug programa. Mga kapuso, relax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga ato ang makauban usa ka fashion designer ug garbo sa province of Sultan Kudarat. Walay lain pa kundi si JR Flores. Maayong buntag Sir JR ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hello, attorney. Kumusta? Mayong buntag sa imo o sa mga kapusong Mindanaon. Unang-una, Sir JR, kanusa ba ka nagsugod sa imuhang passion for fashion designing ug nasayran sab namo na imuhang mga parents di ay kay mananahi pod? Aduna na ba sila big influence sa imuhang anong nagka-interest ka when it comes to fashion design? Siguro sa ako, oo ma'am, siguro akong parents naging influence sa akong nganong nagde-design ako karon. Pero since I was young, siguro ka-expose ko sa ila, kanang nagsahit sila. So kanang mabili nila nga mga fabric, ako nang ginabuhat ng mga sanina sa mga Barbie dolls. At dahil nga sa galing at talento mo, ang dami mo na rin nagawang mga national costumes beat in the local and international scene, right? But meron ka na bang siguro mga beauty queens naman? Sino-sino na yung mga beauty queens na nakapagsuot ng mga creations mo? Well, ako ang nakilala ako kay Sharifa Akil. Ako ang yung official designer sa yung competition sa Miss Asia Pacific International. And sa iba sa fashion shows, sina Vicky Roshton, Hannah Arnold, Jessa Wellar. And then ako din ang napabihis sa Miss Progress International and then Miss Nature Intercontinental Miss Sarah Bona. Very impressive record and achievement, Sir JR. Unsa pa di mo hang gibati naman nga imuhang mapasigarbo ang local clothing sa local, national ug international pageants? Well, ako personally, ma'am, I am overwhelmed nga makita akong mga creations sa mga beauty queens, most especially internationally. Tapos, murag handom na ako na since when I was young, ano sa kayo ako makapili sa mga beauty queens, sa mga artista. Tapos, I'm not expecting na one day maabot lang po di ay nga makapakilis ako sa ilaha. So, ako grateful ako nga at fashion designer's dream, murag na-achieve na ako ang kanang level. And hopefully, naa pa magsunod sa after this pandemic o makastart na tag mga events. I'm sure na-miss mo na rin ang makapag-suot ng mga creations mo sa mga beauty queens. But last 2019, before the pandemic hit, Sir JR, napasigarbo sab nimo ang mga inaul-inspired na imuhang mga designs and creations. Paano ka ba na-inspire in crafting a dress or a gown made of inaul? Nung nakita ko yung inaul, sabi ko parang it's a fabric na magiging proud tayo. Most especially, I am grown in province of Sultan Kudarat. Tapos, makita na po na ako ng mga fabric na nga gina-weave in the neighbor communities or neighbor towns.
So sabi ko, why not including the fabric in our creation? Magandang pag-showcase din yan ng ating local fabric, right? At ngayon nga, unsa imuhang masultipod naman, Sir JR, sa mga weaving industry naman ng made by cultural groups here in Mindanao. Ako, as a fashion designer, dako akong pasalamat sa ilaha, ma'am, kay tungod sa ilaha murag natagaan ni brand as a fashion designers na nagawang lokal, and then hopefully matagaan po benefits kaning atong mga indigent or local weavers, matagaan og suporta. And I know ginabuhat na ni sa atong government gyapon. Hopefully mas mapa-strengthen pa ang suporta para sa ila. Kay kung wala po sa ilaha, dili po kami man known nationally, internationally, kay tungod sa mga local fabrics, natagaan kami chance nga mapakita amon nga mga aesthetic as a fashion designer. And mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao, hilabi na sa mga gusto po na tahako ng imuhang nahimong journey and would be interested also to collaborate perhaps with you. Para sa itong mga naihandom, mga manong fashion designer, continue lang po sa inyong dream as a fashion designer. Thank you very much, Sir Jer. The honor is ours. Ugunta daghan pa kag ma-inspire ng mga young designers na talaga mag-promote ng mga local weaves and native craftsmanship sa ilahang mga creations. Thank you very much for your time. Thank you, ma. Thank you. And that was JR Flores. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang mga musika ug ang nahimong music journey sa usa ka proud kagay-anon kinsa naka-perform na sa nagkadiyang nasod tungod sa iyang talento. Atong makauban karong buntaga si Sir Bong Henilago. Sir Bong, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? May buntag sa tanan. Sir, unang-una, unsa ang storya nimo sa pagsugod sa musika? Okay, nagsugod ko sa medyo bata-bata pa ko, wala na ko ron. Sa bata pa ko, tukar-tukar na ko gitara. Kamulo kong eskwela, kuan ko, ang electrical engineering student. Anya, pag abot sa 5th year na ko, 5th year college, kinay may nag-offer sa ako nga mo biyahe sa Japan. 5th year na ko, graduating na ko ato. Biyaan ako eskwela, biyahe ko Japan. Nga, after 10 years, ulit ko sa Pilipinas. Biyahe ko Poland, mga 6 months ko dito, ulit sa ko. Basta akong trabaho, tukar lang. Entertainer. Unsa sa ba ang instrumento nga imo ang ginatugtog, sir? Ug ngano ka nahumaling niini? Og sa banda ko, bass guitar yun ko. Pero og mahimo ko kanta, gitara, keyboard, ang baho, drums, awit ka na. Kaya ako ra may gihimo sa akong kuan, music tanan. Sa imong kasinatian, sir, unsa ba ang imuhang nahimong inspirasyon nga mopadayon gayod sa paghimo og musika? Ang music rin ako. Saka, kaya gibiyaan ko na akong eskwela tungod sa music. Karon, sir, nagmugna sab kuno ka og grupo dinhi sa Dakbayan, ang Cagayan de Oro Bands Collaboration. Unsa ang ideya likod niini? Kuha na siya kaniyang Cagayan de Oro Bands Collaboration. Kinabitang gusto lang ko mo connect sa mga banda nga pulos Cagayanon. Kaya ang membro aning kuan aning nga group pulos lagi mga musikero. Kamusta sa ba ang experience, sir, diyang imuhang nakajam pagbalik ang imuhang mga higala? So, makalingaw yun. Kay anong naba ko ikabisihan sa kay ako may ga-produce sa kuan video. Ako ga-produce. Mangayo ko sa ila og nang lang record sila sa ila og asa sila karon sa kuan kalibutan. Record siya sa iyang kanta na sabayan niya ang -1 nga akong gihimo para mag-sync ni tanan kung i-join na nako ang video. Lasi, sir, unsay imong tambag sa mga kabatan-unan nga buot sa mag-excel sa music field? Kaya kung magkuan ka, magsugod ka ng mga batanon pa, pagsugod na daan o himog imong kaugalingon. Kay mo na pinaka-peak nga ang kuan sa musikero. Kanang naiimong kaugalingon. Ug siyempre, usa mahuman ang atong interview, di mi mosugot nga dili makakita sa music skills nimo, Sir Bong. Busa mga kapuso, ani ana si Sir Bong Henilago. Nakadumdum ka pa ba atong mga bata? Atong dula
Nilas lang mo gamay nga lata. Lingaw na kaayo ka magdulag pagtulata. At pintiro, tago-tago, usahay mo ilatan, kakabaho. Imo ko kondise, magsingil ang pagnise, usahay maglalis pa, kunya magpunyete. Daghang salamat Sir Bong sa malaharana nga performance karong buntaga. Amping kanunay. Amping po diya permi. Salamat sa Heril. Sa igawa sa maanindot yung talanawon sa kabukiran nga makita gikan sa lantawan ni Bakoko. Mao ang paghatag og importansya sa tribong Atamanobo sa Sitio Talos, Barangay San Jose, sa Santo Tomas, Davao del Norte sa ilang kultura. Busa, samtang nagarelax ka sa lugar, mabati gyud dimusay ang ilang mabungahong kultura ug tradisyon. Samtang Jill, tambag ni Bong Hinilago sa mga kabatan-unan nga buot i-pursue ang music career nga sugda na kini samtang bata pa lang ug mag-practice aron ma-discover ang talento sa musika. Samtang side ako sab ang pasalamat sa fashion designer nga si JR Flores sa Lumad community tungod pinaagi sa ilang mga disenyo, nahatagan sila og pagtagad. Ug hinaot niya nga tungod sa ilang mga ginabuhat nga pagpasigarbo, mahatagan pa sab og dugang suporta ang mga kaigsuunang Lumad. Baka puso ang na-inspire nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni J.K. Rowling nga it is our choices that show what we truly are, far more than our abilities. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.